Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimpo somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigay po niyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Oy padayang makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado o gapit sa 24 na. Nining buwan karon mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga higala. Duha ka mga mayor gyud din sa Sugbo may higala Mayor Mike Rama og Mayor Jonas Cortez ni file og mga protesta. Labot mahigala sa nilabay nga eleksyon. Straight to the point. Niduso og election protest, ang latest mahigala si una si Mayor Mike Rama, sunod si kinini ang Jonas Cortez, batok ning kaming Mayor Jonky Uwano. Gihimong rason ni Cortez ang gituan ini nga irregularidad sa resulta sa eleksyon sa Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Apan si Jonky Uwano sa iyang bahin ni tahod sa pagkwestiyon ni Cortez sa resulta sa eleksyon ug nitugyan ngadto sa iyang mga abogado pagtubag nini aron makatutok kini sa iyang pagserbisyon unya ngadto sa Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Katanig pagtagad lumuntaga mga kagalan sa baduman karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pero mo lagi na subiyaan na ni kinini ang board member Jonky Uwano ang iyang opisina diri sa Kapitulyo. Kay mayor naman siya sa Mandawi mga kagalaan, no? Naproklamar naman. So bisan pa man dunay protesta pero naproklamar naman siya sumo-serve siya as mayor. Ang iyang opisina ro naa na sa Mandawi City Hall. So bakante na ang opisina ni Jonky Uwano diri mga kagalaan sa Kapitulyo. Straight to the point. Unya laing mabakante ang kang Glenn Soco bakante na sab kay ma-vice governor naman siya. Vice governor elect, so bakante na ang ilang duha ka mga opisina. Nya kining opisina ng Glenn Soco akong ipakita ninyo kagahapon, mayo kayo nga opisina. Kini pos Jonky Uwano, mayo pod kayo nga opisina. So walay angang i-renovate kay wa man ni maagi og audit. Dawa man mga higala, makakita mo, wa man maagi igbagyo. Wa po ito mahigalang kisame, wala man. So kini mga bagong board members nga mopuli nila kay duha man kalingkuranan ana bakante, pulihan sila og duha sab kabuok. Kini ni ang serbisyo lang sa amo sir, no? Ikaw sino? Ulin sino ni Dino? Og si Sanchez. Malcolm Sanchez. Pakitaas ano yung serbisyo ang mga katawhan sa Sugbo. Unya na lang ng panindot, pa-improve sa opisina kay nindot naman daan ang opisina ninyo. Kita bita mo sa opisina ng Glenn Soco o kanang kang Jonky Uwano, nindot kanang inyong sundan. Dili na basta-basta nga mga tao kuha na sila. Mga mantigo sa nga mupa-arte sa opisina. No? So muna nga kinini ang ipaulahin na lana pero unsa man kamo mo oy gusto gyud nga naanay budget daan para renovation? Or kuan lang ning inyongan gigamit la mo, Straight to the point. Kana mga pangutana lang, pero mo kini mahigalay tagaan tagpagtagad karon nga buntaga kay apil man ni sa 1.2 billion nga gusto gyung ipalabang mga higala sa Junta Provincial. Gisertify ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga urgent. Straight to the point. Dinalian, unsa may nagkadinalian ana? Dili man ta makaingon umupuli mo sa opisina ng Glenn Soco. Umupuli mo sa opisina ni Jonky Uwano, di man ka mag-ingon dahil mantinir lang sa mo sa opisina ni Glenn Soco o opisina ni Mayor Jonky Uwano at mantinir lang sa mo. Ang taligpagtagad rumuntaga manghigala sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ayaw lang po ninyo palabiig nindot yun inyong opisina kay opisina man is gobyerno. Basin unya inoon ang mga tao ba indaykin ba? Ang mga tao di na po musaka, di na po musod kay sinaw kayo ang kuan basig ibilin ang sinilas. Kay
man ininyo kamo mga board members. Kadtong opisinang Glensuko gipakita ko na kamo anindot. Ang opisinang Jungki Iwano anindot. Kung imo pa nang panindutan og maayo, ang inyo bayang mga konstituente ang ato mga kaigsuonang mga subuanon baya. Kisa may ganahang musaka na mo tunob anang inyong opisina kung inyo na gyud ang panindutan pa gyud. Nindot na daan unya panindutan pa gyud kay improve pa man gyud di ay. Mauna nga usas mga gamitan ning 1.2 billion. Lisod kayo maikugon ra ba ning atong mga igsuon nga naas probinsya. Unya dili na musaka diha noon di na mosod kay mawawta kay ala kasinaw baya di ay sa kinini ang kuan sa saog. Lisod kayo no, labi na to mga igsuon mga kabos. Lisod man na nga inig adto sa elevator o sa ibilin pa ganing chinilas. Ala nilarga mang elevator nabiyaan ang chinilas. Mao kanang opisina sa gobyerno, tinuray lang dayken. Dili lang palabian gyud nya kanang class kayo sa nga tanan. Class naman kay nang opisina ng Glensuko. Class na po ng opisina ng Jungki Iwano. Inyo pa ginang i-improve. Ulin Sino o Malcolm Sanchez. Pero di ka lagi kumutuo nga kamo gyud ana, no? Di mo ko makatuo day nga. Kadimanding basad nila nga. Masugod na mi ha, June 30, masugod na mi lingkod ha. Iuna na ang mga opisina nga mapa-improve. Dili ko makatuo ana, ha? Di ko makatuo Ulin Sino may nana day. Muna-una mo ko ano po, nya nindot naman ang opisina hadaan. Bida ato ning tagagpagtagad kay matud pa maing tawo man kuno si Ulin Sino o kini si Malcolm Sanchez matud pa maing tawo man kuno ni. So di kay ko makatuo nga sila mo ni demand. Aron lang gini mapagawas ang 1.2 billion, gi-appeal sila in taon ang ilangan nga para ni silang opisina nga i-renovate ba, unsa man ganon dinalian man ang pag-renovate. Ganon dinalian man kining 1.2 billion. Dinalian kay si Gwen mahuman na ang termino. Dinalian kay ang kontraktor nagpaabot na unsa man. Kana mga pangutana lang mga higala. Karabutaga tagatan pagtagad sa manuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin pipila ka mga tawo na angol human nagkarambula ang 5 ka mga sakyanan kagahapon diya sa may Marcelo Fernan Bridge, Usa ka modern jeep giingong nawad-an og preno ni daro kini sa 4 ka mga sakyanan. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin sa mahigala dito sa kauluhan Executive Secretary Lucas Bersamin nagpabilin sa iyang pwesto. Giparisay ni BBM mga higala nya mura magibalik na tong uban, mura man ni mga higala og gadua na waka sa BBM aning kalakiha or unsa ba. Ang iyang economic team og uban pa. Gawas ni Bersamin gipabilin usab sa presidente ang iyang economic team nga naglakip ni sekretary sa DTI, Finance, Budget Department ug NEDA. Samtang ang mga sekretary sa Energy, DENR ug DFA gipang ilisan. Straight to the point. Kunya nangiyawat pod mga higala nga na-appeal man ni Cristina kay simpre ni file naman og courtesy resignation. Ngiyawat pod nga basin pa di ay og matagaan og laing pwesto dito or mapabilin siya. Issue pog statement po ninyo nga taga-Sugbo kunuhay nga support ni Cristina. Anang style mahigala, style yun na si mong mama day. Pagka problema na sa ombudsman mahigala, issue day statement ko na yung mga mayor, we stand kono para kang Gwen Garcia, inana, no? Pari-parihag yun mo, Cristina. Secretary sa Department of Tourism, pari-parihag yun mo. Karon nga ni Ana, gipatindir og resignation, ni-issue na yun ko ng mga tourism stakeholders, ni-issue og mga statement of support, inana. Askang liwata, gito. Karon buntaga mahigala tagaan tanig pagtagad sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Askang liwatas style ba no? Di man malikayan maka hinumdom ba lang ta nga si Gwen mga higala sa dihang gisuspenso sa ombudsman tungod mga kaigalaan sa hisgutanan mahigala sa quarry nga matud pa niya desiltation ra kuno mga kaigsuunan. Issue na statement ng mga mayor. Unsa man to? Gikan to sa mga mayor, kinasingkasing sa mga mayor or gipangtawgan tong mga mayor nga issue na mog statement. Karon may gala si Cristina na pod. Sa man i-issue statement ng mga tourism stakeholders dire or gitawgan ni nga issue mog statement. Kana pangutan na lamang. Pangutan na lang kay mauman nga style.
Mura man og, what's the style? Manifesto of support style? Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.